Alas 9 na diri sa buntag mga bayot, sayo kay ko nakamata karong adlaw, kay karon ang adlaw nga mukuha mi og kwarta sa akong ugangan. Unya kaning nang bagdos na gitadaan sa atong kanawungan, mahadlok tag kampat ng pintal nga gibutang nato sa ato ang ngabil. So hinayon tadigbitad ni diri nga atuang sanina og kaning atuang buhok dinhi sa atuang kalikuran. Then suotan po nato ni diri ang tsuhos mga bayot. Kay aron kaning atong mata nga murag napakaglampinig kanunay matabunan. Pero useless ra man gihapon kayo mga bayot kay hintig babaw man ni akong hubon. Sumao na nino, gisugod na akong baktas ni akong duha ka tiil diri gadala pagkawaning silofin kay ang amo ang agianan labayanan og basura. Aron po dili kansi nga atuang pag-agi aning basurahan, ato ning bitbiton ug atong ibaklay dinhi padulong sa ato ang adtuan. Kaning labayanan na mog basura diri mga bayot, daplin og karsada. Anaon ra di pag-itsa diri sama ani. Mao na nino hingkat-kat na kuwaning ang diri padulong aning blow para ipasok na to ning car diri. Dayon wala na ko nakuha nga mo ang tubong no, mo nang miningon ako ugangan nga muanhin na lang daw may dinhi sa city kay na kunoy gasil diri nga pangbata nga pajama. Pagsulod nako talagtag kay mga tawo bayot. Nangita din kog asa dapita gipundok nang gipang sale. Naday sila yung mga sabon drink Tide, Ariel, unsa nang matangan nang nakita nako sa Pilipinas nga sabon mga bayot na apoday din hingi pang display karong adlaw. Pero feel nako dili ra man siguro karong adlaw pero karon ang adlaw nakabantay ko ba nga naa. Kay og manhi man gud mi dinhi si Karina kanunay nga ako ang ma-focus di ko kalantaw aning mga isig kadaplinan. So mao na ni mga bayot na daw diri dapita ang gipang sale nga pangbata nga pajama. Patsada kayo ni diri mga bayot basta mag-sale na sila kay katunga gyud ang presyo nga ila ang i-sale. Kanina yung pajama pang 3 to 7 years old din siya. Dayon na apoy gipang sale diri mga bayot nga mga sanina o jacket ba unsa ni siya basta kay happy na siya dinha sa imong kalikuran og sa imong kalawasan. Ganahan ko sa color ani mga bayot pero nga kuwang ugangan miningon siya og dili kuno bagay nako ambot og unsay bagay nako itom siguro o puti mo ra man gyud kasagarahan ilang ganahan nga suoto nako diri man gud. Gipang sale pud ni siya mga bayot gawas tawa ko'y kwarta di pug ganahan sa tila. Mura siya hapin sa kabayo mga bayot nya init kaayo paminawon og suoto nimo ni sa imong kalawasan. Munang di na lang tapatuga-tuga ni huboon tani. Dinhi sa city bisag asa kalingi naagi daghang pagpagwapa dire pang bagli sa imo ang kakilayan, pang bitay-bitay anang imo ang kadalungganan ug kanang imo ang kaliugan. So pagawas na may mga bayot mingon ako ugangan nga mohapit kuno mi diri sa bazar. Kay diri man gud ang mga baligya, ang mga vegetable nila mas barato gyud kumpara didto sa shop nga mo ang giadtuan. Dahil ako ugangan namili aning ambot mura man siya og humay nga minorado basta kay kalanon ni siya lami ni siya og ilutoon nimo og butter. Impalit pa siya aning prutasa mga bayot kay karong mga panahon na kaning prutasa lami siya kay tamis-tamis. Wala umangay nga kung ugangan diadto sa pikas presyo aning kalanona mo nang himbalhin siya aning pikas. Unya patsada ning tindero mga bayot hasta taksa na ni apil niya og putos. Basta diri gani sa basar. Kung na kay paliton, unya suki nimo nang tindero o tindera pakapinan ka. Sumao na nino gatapad nako dinhi sa silofin nga mo ang gipamalit. Gahulat ko dinhi sa akong ugangan kay minadto siya dito sa tindahan himpalit og pan. Human na mo pamalit, pauli na mi mga bayot. Isugo na po nato nig backline ning atuang lapa-lapa dinhi. Dire mi minagi sa pikas side bisag dakal-dakalo ni dire kay dito sa pikas side daghan kayong mga truck. So dool na mi sa among panimalay no, gibit-bit na nako ni dire nga muang silofin gatagsa mi ani duha sa akong ugangan. Kanang feeling ba nga sayo kay kahimata, lit ka natulog, gikabisihan, gidali-dalian, nya imo ang gisayuhan og mata, napalaw ka. Mao ni nawong sa napalaw mga bayot. Hastilan, perti pa na akong jacket og suot, kay nakaingon ko og perting bugnawa sa gawas mga bayot. Jesus Maria Josep mga bayot, murag imperno ang ako ang gisuot. Perting inita mga bayot. Kay kani manggod ilang panahon dre. Makalibog. Usahay init, usahay tugnaw. So, kani nga akong gisuot karong adlaw mga bayot. Double purpose po ni. Hadlok mapanuhutan o mahadlok malagom. Mora ginay purpose ani nga akong gisuot. Gadali-dali ni mga bayot kay natulog pa ang ako ang bahandi ug ang ako ang bana ug ako ang brother-in-law. Kay dili na ginamo dadon si Karina dito sa city kay daghang virus karon mga panahon na mga bayot. Jesus Maria Josep gadali-dali pa ko dito talay kay kanang may tulo ka buo client before ko kay magkuha ko sa kwarta sa akong ugangan. Jesus pag abot na ko dito katulog yun ako nang gisuksok ng ATM niya dito kay basig kuan ba basig na sayo pra pagka ikatulo mga bayot ang akong nabasa gyud, sorry, insufficient balance pa siguro to. Basta kay ang una, ang lingwahe nila, then i-translate mo na i-translation sa ubos English. Pag ko na kontento mga bayot, maningon ko sa ugangan, umubalhin ta sa usa ka machine, which is duol sa city. Hingan pa ako ugangan, oh sige, balhin ta. Di.
balhin mi dito sa city mga bayot, gipasok na po na kog kaduha ang iya ang card. Wala man gihapon. Akong gibalance mga bayot. Jesus Maria Josep, ang card niya nga para sa pension niya every month. O pumandi ay nabutang nga kwarta. Naay kwarta mga bayot pero sensilyor man siguro to. Mao to naka-realize kong maniiday usa daan before magpa tuga-tuga ba. Kay bali poise kasi si Celestina dito mga bayot. Kaya nalagi daghang gwapo pod aning gasunod nako. Unya ang ending mo malay kwarta tong ATM nga gipasok-pasok na kog katulo. Pero okay ra kayo kay kanang gilantaw ko dito kay ako ra may gwapa-gwapa og ilong ba. Then mo to. Yung ko sunggangan og basig unyang hapon pa ni masudlan maging na nako aron. Taningon siya og sige ugma na lang po nato na kwaon. Ubalik na po may ugma mga bayot. Galing kay dool raman po diri ang ila ang machine good dili man labngononon og suba. Dili pod ta nga sunon og buntod. Dool ra kaayo mga bayot kay dool ra maning balay nga amo ang gipuy-an sa city ba. Pag uli na mo mga bayot nagmata na ang kong brother-in-law. Miningon siya og, uy, sayo lagi mo ng mata. Ingon po ko og, nagkuha may pension unta, unya mo may pension. Then may gali kay, na ako'y kwarta nga kanang gihatag sa akong bana ba. Miningon siya og kanang pagdala og kwarta kay, uunsa ganahan mo dito city, kuha palita. Dayon nagdala ko og mga pila to ang kwarta nga akong gidala ay. Mo to na og nag-uli mi. Wa gyud mi nakakuha og pension sa ugangan pero nakapamalit mi og kanang mga kalanon dito po nagbasar. Ako ang bahandi o kung binhi skilid o wa pa. Ang gatanday-tanday pa na iya ang teddy bear pati pang hagwok ang lubot. So gihatan ko og kape sa kong bana atong imnon mga bayot. Kuhaon sa nato okay. Kupit ko mas siguro ni. Gubot pa kay imong kwarto. Iya akong gitagaan og Barney pero di ko mukaon ang Barney mga bayot kay naay daghang chocolate ani sa sulod. Kanilang kape man atong imnon. Din mo ra to mga bayot. Dira na ako tapuso na ko ang sitsi karong adlaw. Salamat sa inyong pagnantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye bye.